tunong gihapon ni og Domingo kay alang kanatong mga Kristuhanon, Domingo naman ang halandumo natong adlaw. Hmm, review lang gamay ang sa daang testamento o daang kasabutan o kanang gitawag nato og old covenant ang halandumo nilang adlaw mao man ang sabado. Kay kanang adlaw pod ang ilang pwede na to tawgon og Independence Day. Kadtong nahigawas ang mga Israelitas sa kamot sa mga Ehiptuhanon adlaw man tong Sabado. Ug naas Deuteronomio mao nay pahinumduman nga adlaw. katung adlaw sa ilang independence paghigawas sa Ehipto nga tunong magito siya sa Sabado mao nang diha lagi patunong punang weekly sabat. Ikanang ka-Adlaw trabaho ikapito pahulay So musugod o ka ng unang adlaw sa simana, Domingo, mo nang ikapito mo ng Saturday kung Sobado. Hmm. You Kinoon, kung atong balik lang taon, katong Old Covenant, uh, nga Sabat, gi hulagway o gipadayag ni San Pablo, no? Diri sa Kulosas, Kapitulo 2, bersikulo uh, 14 nga 17 nga kadtong ilang mga sabato katung mga panagtigom nila hmm. landong rato hmm? mo hmm? ni akong basahon ning kulosas 2:14 nga matud ba Pablo sa napapas niya ang sulat nga nagbabag bato kanato pinaagi sa ipatuman ni ini kini iyang gikuha sa atong agianan og gilansang sa krus. Hmm? Diba ba na ni dili na ni siya ba i kana bang ang uban ila ng i disregard o dili nila kuha ag -base ba sa ilang pagtuo hmm? pero kana mga katoliko o kung unsay mensahe gyud sa atong biblia na isulat sa biblia wala gyoy sa ilo nato. no ang mga sulat nga kinahanglan nga adunay katumanan kinahanglan matuman gyud Hmm. dili lang kay pili pili o nato ang mga napatik diri Biblia unsay giingon ni Pablo diri sa Kolosas 2:14 ngadto sa 17 wala man nato na supaka nga kanang igpapahulay hmm, na na no kay naaman as na pulo kasugo hmm, kanang moingon ang balaod ya as na kasugo nga unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay dili gyud mawala ng sugoa o menggaling dia sa Hebrohanon 4.9, ...matut pa, hmm? gingon nga naagiha pahulay o naagiha sabado. Pero ato lang timanan nga kanang pulong sabado dia... sa Hebrohanon 4.9, no? kaya naaman pui gahubad ang nagsabado, ...ndili nak na sabado nga ikapito kaadlaw semana, No? Ang buti po sabutan ng sabado dia... pahulay lang. Timanan biya natuk... to, kanang sabat, o sabado duha ang meaning ana di gyud nato nakalimtan mao na nga akong gusto gyud nga katong sa debate nga akong gikaatubang sa usa sa representante sa atong mga Exong Seventh-day Adventis akong amigo na dungog niyo diri among debate nga wala na ko supaka nga kanang sabat usas meaning ana seventh day of the week ikapito ka adlaw semana pero dili lang kay 7 day of the week ang but anang sabat. May mong sabton po na og pahulay lang o rest. So kanang Hebrohanon 4.9, kung doon na may naghubad anag na sabado, ang but pasabot anak na pahulay. Pero kanang pahulaya, kung muatras ka sa versikulo 8, na kunong adlaw. Lain ng adlaw. So kay lain ng adlaw, kinanglan ato yun ang diskubrihon. Dili na ba kanabang kung mo tudlo ang Biblia, kinahanglan kung mo ingon nga pahunungon na una, then ilisag bago, dili na to ipirmanente. Uh, kung unsa to'y ilisan, ilisan na para sa ng kanang tuli. Ang tuli, um, dili man na kay para sa tanang mga tao. Um, ang tuli, para raman na sa ang hudeyo sa, tun- sa tinuhuang universal o Catholic o para para sa tanan hmm, wala naman na gi, gi impusar <coughs> Maulagin lagi nga ug sa toy daan nga kinahanglan nag ilisan kinahanglan ilisan yun na no mo bitaw nga kung kag naay daan na ay bago new testament kung naay new testament ug naapoy daang testamento so moingon ka nga kung moingon ka parehas tanan, ang sugo sa bagong kasabutan o daan, pa may baguhon, di ba? Kung parehas tanan, sugo sa daan kasabutan o bago, ngayon ang baguhon pa man, di ba? So, the fact nga doon New Testament, so atong masabot, nga naagay kabaguhan. O kung saan ang kabaguhan, mo na atong diskubrihon. Hmm. So, kining giingon ni San Pablo Dreo, sa napapas niya ang sulat. Hmm? Di mani, ha? Sulat. O saan man sulat? Siyempre, yan ang naara po niya mabasa na ito sa si Biblia. So, doon na deegi pang papas nga sulat. Dili bot pasabot nga nawala na na sa itong Biblia. Naagihapon pero bot pasabot pakalimta na na, papaso na na. Dili na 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 to, tumanon. So, dili, sayop din ang giingon nila nga tanan yun nga mga sugo sa daang testamento. Tanan yun, wag yun papason. Tumanon yun tanan. Na ay dili na tumanon rin sa New Testament. Kaya na may papaso na sa itong panumduman. O, giingon sa napapas niya ang sulat nga nagbabag batok kanato pinaagi sa ipatuman ni ini o kiniiyang gi kuha sa atong agianan o gilansang sa krus so doon na mga tuluman nun nga taman rasa sa krus ni Kristo hmm. pero atong timanan dili na siya automatic ba nga makalimtan din sa mga tao unsa goy na batasan labi nagdili pag yun sila sweto, sa unsa gyud ang angay tumanon sa bagong testamento so doon na mga mamilit-pilit nilang nabatasan sa daan pa nilang tinuhuan o sa ilang mga kustombre pananglit kadtong sa kaso ni Santa Maria no di asa Lucas 23 uban sa mga kauban nga nigpahulay sila sa adlawng sabado kana usa na sa nabatasan nila sa daang kustombre oh mona hmm. na ato nang giadmitar katong si Kristo matag Sabado. Bado hmm. Nga mo saludo o mo respeto sa ni anang adlaw nga igpapahulay sa mga Hudiyo. Oh, o kana pong mahitungod sa mga kailan on? Ang unsa ilang naandan nga dili ipakao ng baboy, dili ipakao ng dugo. Ila pagyun ila pagyun ang ah, i-observe Hmm, oh, dia si Santiago dia si buat kinsi. Oh, uban sa mga kauban niya. Hmm, ilang na usahan pun. Nga, dili paghihapon na pagkakanon. Hmm, kanang dugo. Hmm. Kay unsa lagi ilang nabatasan, Ah, ilang yun ng kanang buhaton. Di ba? Pero kung maghisgot og unsag yung mga pagtulunan na ang angay yud ipadayon Diri sa New Covenant, huwag to'y dili na kinahanglan but pasabot dili na sila obligado kinahanglan dos kibriho na to na ngayon <laughs> so, noon sa maning giingon diri nga sa napapas na niya ang sulat nga nagbabag bato kanato pinagi sa ipatuman ni ini o kiniiyang gikuha sa atong agianan o gilansang sa cross na atong klarohon nga kining igpapahulay <clears throat> duhan ni siya ka elemento no? akong dadon mo pagbalik i-refresh na ko pagbalik katong gisgutan nako na po sa dibate. nga kung maghisgot ka tag ipapahulay kung sabat duha na ka elemento unang elemento kanang gitawag na tug divine o moral element nga kana naanas na pulo kasugo o tungod kay naanas na pulo kasugo divine law na dili na pwede usbon nato to dili pwede na to na uh, walaon Unsa man ang divine element sa sabat o moral element nga dili pwede na to usbon, dili na ito pwede walaon. Hmm? Kanang nasa, giingon niya sa Exodus 20, versikulo 8, hangtod sa 10, nga nagingon, sa so unum kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Maunay divine element sa sabat. Dili na pwede word on. Oh. So, kana, maunay siya ay divine element. So, kung kana lang, atong masabot nga kana di sabat, dili na siya specific nga kana yung ikapito ka adlaw si mana. Di na, na Ang sabat ko no, matod sa sugo, unum ka adlaw trabaho ikapito pa hulay. Di to, nga wala maghisgot unsang adlaw ta mo sugo dog trabaho. Wala gingon diha nga. Unum ka adlaw trabaho, unya ang unang adlaw trabaho kinahanglan, Domingo o unang adlaw si mana, maunang ang ikapito nga Saturday dili pwede na mausob kay Pixman dili pix ang igpapahulay kung ato giyong basahon litra por litra ang Exodo 20 kay ang igpapahulay sa Exodo 20 ingon raman man unom ka trabaho ikapito pahulay so but ipasabot ceremonial di ay ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho so kay seremoniyal man ang pagpili unsang adlaw at amosugod og trabaho nganong sirimunyal tungod kay wala sa napulo ka sugo sebut so, pasabot diay kung magpili ta unsang adlaw at amosugod og trabaho gihatag dai nato o gihatag gi dai sa Dios sa katauhan ang pagpili Ngano man kay wala man siya mag sugo nga ang unang adlaw trabaho kinahanglan kana gyung domingo So, the fact nga ang Dios Igo ra siya nag-ingon nga, unom ka adlaw, trabaho, ikapito, pahulay, but pasabot, naan na nato. Kita ng mga tao ang iyang ipapili, unsang adlaw at ang musugod o trabaho. Diya sa usa ka simana. So, nga, nga sabado ang ipapahulay sa mga hudiyo, tungod kay, unsa man, ang gipilit nilang adlaw, din musugod sila trabaho, kana amang nasa simana na to, nga unang adlaw, nga Domingo, mauna ay kapito Sabado. Hindi ito mulalis, anak mga iksuon. Niya, bantayan lang nato kung ang atong mga iksuong Seventh-day Adventist, ang ilang kutloon nga Hubad's Biblia, sama ato akong kaatbang sa debate, kad tong hubad nga talagsaon gani, kay kasagaran yung Hubad's Biblia nga akong gibasaan ng Iksudo 20, dili, wala yun na butangi og seven day of the week. oh giingon ra yun, unong kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Hmm bisan tanawon ninyo basahon ninyo sa sa Hebrew o kanang original gyud manuscript o bisan kanang sa interlinear Hebrew dili kita ta kabasag 70 si of the week kay ang balaod sa Dios mahitungod sa igpapahulay nga kanang moral o divine element igo ra sa si gaingon unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay o wala maghisgot nga kanang ikapito diha kinahanglan gyud ikapito kaadlaw si semana pero dili ta mulalis nga ang Sabat o igpapahulay sa so mga Hudyo, tunong ginaog og Saturday tungod kay ang unang adlaw sa trabaho nila, mauman ka ng Domingo mo na ikapito Sabado. No, mauna mga igsuon. So sa ato pa, kiniding igpapahulay, diha sa usa ka semana, pwedeng matunong. Meaning, pwede matunong og lunes, martis, merkules, webes. Pero sa kasaysayan yun sa katauhan sa Diyos, kuan ra yun na? ang ilang gipatunong sa Old Covenant niya nang ikapito mo nang ikapito ka adlaw si manang Saturday mo na ang Dias Dictionary o sa Jewish Encyclopedia usas meaning anang sabat seventh day of the week sakto na pero dili ra seventh day of the week ang meaning anang sabat kay ang sabat but pasabot ana sa Grego ana uh, sabatum o sabaton sa Latin mm dayon uh, but po sabut, rest o sa Hebrew Shabbat then but po sabut, rest so double meaning duha ang meaning anang sabat seventh day of the week katung jiwi sabat og kanang rest lang hmm. mao nga kanang sabado dia sa Hebrew hanon 4:9 but po sabut anak pahulay hmm. naag, na aga na, naag, naag, naagihapoy sabado o naagihapoy pahulay pero muatras kas versikulo 8 lain ang adlaw ato nang susiho ng ayos Biblia o unsa na, mga, mga igsoon, makita na. Dili lang kay sa litra, kundili, pinagayag sa buhat, narabay kay ingon, action speaks louder than words. Anong makaingon ko, anak, kay na ay mga upat, o upat ka bersikulo, nga masabot na to, nga kanang Domingo, mauna na ang special nga adlaw alang sa mga Kristiyanos. Ano man, gatong sa uh, Juan 20.19 nga ang mga tinunan nagkatigom sa adlang luminggo. Oh. So, kung ato nang dadon sa Old Covenant, mahimong wakaingon ta nga, uy, ang mga apostolis nagtigom o nagluminggo nga sa bado Di ba? O muna atong hinuktukan. kung alang sa mga kristyanos sa bado giapon, nga nung ganang buhat bente ano, uh, Juan 20.19, Domingo man nagkatigaw mga mga tinunan. Itong pagkabanhaw na bani ni Kristo? Dahil pagkasunod Domingo, pakita na po ng ginoo. Adlaw niya Domingo na nagistumas ato. Dahil katong Pentecostes, gitunong niya pong ginoo og Domingo. Hmm. bitaw nga kining ato pong pagsaulog po ron sa Dios. Usa ka Dios nga naa ka persona kining atong gisaulog ron gi Domingo gihapon kay ang espesyal lagi nga adlaw alang sa mga Kristiyanos nato Domingo na. Oh, mau na. Dayon, usah sa dili na to kalimtan, ngano nga katong Old Covenant Sabat, pakalimtan na to. Oh? Una, dunay rason nga ilisdan ang adlaw. Anang espesyal nga adlaw sa panagsimba nganuman kay man ang pagpili unsang adlaw ka musugod og trabaho, sa ato pa, sirimonyal po ang pagpatunong sa ikapito. So, pwede dahil na mausab. kanang pagpatunong sa ikapito kay sirimonyal man ang pagpili unsang adlaw ka musugod og trabaho kay wala mas napulo ka sugo nga gihisbutan giyod, ga, ang unang adlaw trabaho na domingo gyud kay kung ngaa pa noon sa napulo ka nga giklaro gyud diha nga ang unang adlaw trabaho dili na usbon kana ra gyung domingo mo nang dili kita kausuban ang anang ikapito permanente gyon sabado na ako sa una hapit mapugko balhin og worldwide church of god nga ang sa bado So dili gyud unta karon kung sa sugo ingon ana pa giklaro pa nga kanang domingo nga first day of work divine na siya naanas na anas na pulo ka sugo dili na siya ceremonial kanang pagpili nga adlaw ka mosugod og trabaho so ako mo admit yung ko nga kanang sa Jiwi Sabat nga Saturday, dili na pwede mausob. Kay dili man ma, pwede mausob ang pagpatunong sa ikapito. Kung giklaro pa sa sugo, nga ang first day of work Domingo gyud. So dili pidi pud mausob ang ikapito. Di ba? Ang pagpatunong sa si ikapito. Pero kay wala man hisgote sa balaod ang unang adlaw sa pagtrabaho nga kana yung kinahanglan yung Domingo mo na nga ang pagpatunong pud ana sa kapito pidi po ay mausob. Mo na no, so duha ka element ang sabat. Ceremonial o divine. Ang divine unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay, So, kung muingong ka nga mupahulay kag Domingo, matunong gihapon anang balaura. Nga ano naman, sugod kag Lunes, ang ikapito, Domingo. Mau manggaling sa katikisem, gitawag po ikapito, kanang Domingo, di ba? <clears throat> Dayon kana po noong ikapito ka adlaw Mana nga Sabado gitawag po nag ikapito pero jiwis na siya nga ikapito. Pero alang natong mga uh, kuan ang ikapito nato Hmm, kung ibasis bala o domingo na. Pero diha sa simana, dili kita mulalis nga kanang sabado, ikapito gina. Pero ang pagbasig yun sa napulo kasugo o kung magisgot o sabat, dili manggod ibase diha sa simana. No? Ano man. Kaya ang napulo kasugo, wala magisgot diha o simana. Wala po na magisgot diha kalendaryo. Oh. Ang basihan sa sabat yun, unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay wala agi ngon diha nga uh, ang semana kinahanglan diha sa kalendaryo mo gani atong sundon hmm. nga pidi dili na pidi maosob mo na nga ang ikapito dili pidi maosob di ba oh pero maulagi kung maghisgot og semana ang unang adlaw sa trabaho ang unang adlaw sa semana domingo ang ikapito um, sabado pero ang basihan sa sugo sa Sabat wala maghisgot yud manawa semana wa maghisgot og unsang ka trabaho so pwede bisan unsang adlaw ka musugod og trabaho sugod so, ang mga hudiyo og Domingo ikapito nila Sabado pero so may piro ana sa tagna pa lang sa usyas 2.11, usa's hinungdan nga matud pa hunungon na to tungod kay wa mahemot ang Ginoo sa ilang igbaw pa og tungod usab kay ang Sabat sa mga hudiyo na uh, ceremonial element maonang nang ikakan ma, kanang, kanang pagpatunong sa ikapito mao nang pwede na siya ilisdan og mao nga gitagna na nga pahunungon kay kung wala pa ceremonial element ang sabat so dili unta mabasa na sa usias dos pahunungon. Kaya nga pahunungon kay nganong pahunungon man nga kanang napulo kasugo kuan man na eternal covenant man di ba ang napulo kasugo, sugo wa agay makausab ana na nga kung ang sabat lunlon divine element so wala untay usias dos once so the fact kung atong hinuktukan mga igsuon nga ang usias dos once nagtagda nga pahunungon ang ilang mga sabat but pasabot kinahanglan matuma na no agdaan nga sabat o daan nga mga panagtigom nila pero ayaw na i-appeal ng bagong panagtigom sa <laughs> samaan ng Domingo. Kaya wala ay tag na adres Biblia nga pohonongon ng Domingo nga panagtigom. Ang gitagna na katurang daan nga panagtigom. Hmm, Di ba? Mga igsuon. So atong gi basa ni, atong ilahos pagbasa ni giingon diri sa Kulosas 2.14 nga sa 17. Giingon, sa napapas niya ang sulat nga nagbabagbatok kanato pinaagi sa ipatuman ni ini kini iyang gikuha sa atong agianan og ilansang sa krus. Hmm. Ang mga pamunuan o kagamahanan iyang gihubuan sa mga hinagiban og iyang gipasundayag sa kadaghanan diha sa iyang pagdaog bato kanila pinaagi sa krus. Busa ayaw tugote nga adunay magahom kaninyo bahin sa kanunon og ilimnon, mahitungod sa pangilin o sa bulan nga bagong subang o sa adlaw nga igpapahulay kini ra bang disisize duha ka klasing na ani ang uban hubaron og mga igpapahulay na kining version nga kung gibasa singular ra ah. so meaning kung dawato nimo nang duha ka hubad but pasabot tanan yung igpapahulay sa old covenant gipahunong di ba Oh, wala man yun mag mag exception dere. mao hmm. Mauna nga kinahanglan matuma na kay landong ra den Then apil na po ng tulo manon may sa kanon nun. Oh. Kay niini higayon na ang grupo nga kanunay magdebatil ni nilang Pablo nga init kayo kana mang sa mga Hudeo gyud sa daang tinuhoan Jewish nga kanunay maghukom hmm, sa mga sa mga Kristiyano nga muingon nga dili na binding kanang tulumanon mahitungod sa kalanon. Oh. Di na binding. Ya na may uban ah, kinanglan gihapon na. Hindi hmm, ba? So, mao na nga ningon si Pablo nga dili na obligado kitang mga Kristiyano ana. Hmm. Okay, Kay matud pa diri sa 17 niingon si Pablo, kini sila landong lamang sa mga butang o malabot apan ang lawas iya ni Kristo. So, ano man, na si Kristo may magbuot unsaon ng igpapahulay. Oh. Dayon, tungod kay ang iyang iglesia iya man pong agahum sa pagbayin og glos o kanang pagdili og pagtugot, Mateo 18:18, sumay so may katarungan nga ang mga tinunan an pod o mga apostol aduna pod sila gahom sa pag pagbuot pod unsaon ng igpapahulay niya makita na to biblia ang panagtigom yon sa mga tinunan, matunong magyunag Domingo na apo hinuoy mo apil po sila tigom sa mga hudiyo o sabado pero dili ito ilang kaugalingong panagtigom. Di ba? Ni akatopong si Santa Maria no? nga may pahulay sa Arlong Sabado sa uh, Domingo sa yun ang explanations sa katuliko ana. Sa o pa ang simbahan ni Kristo dili na automatic nga ila dayong yung gibyaan ng Sabado. But pasabot, unsay na pilit-pilit nilang batasan ila yun ang gipadayon. Labi na ni adtong higayon dili pa kaayo sila dato sa kanabang kahibalo mahitungod sa unsa gyud ang tibuok barugan ng Kristiyano so kung unsay ilang nabatasan gipadayon pa gyud na well, mangani nga sa konsilyo dito sa si Jerusalem o gatong ilang nagkauyon silag mga lagda ang mga apostol na si Santiago Atopod kanagaling tulumanon sa kalanon ila paghihapong gali ng girespetuhan kay si Santiago, huwag uban ka uban nila, gihiusahan nila nga kanang dugo, dili gihapon ipakaon. di ba? Ang matod pa sa research na to sa mga teologong katulikwana, usa sa hinungdan, bisag wala na nagitudlo ni Kristo, kanang dili gihapon ipakaon ng dugo, o kanang tulumanon sa klanon sa daang kasabutan, o sa Old Covenant, wala na manudlo si Kristo anak sa New Covenant, namilit-pilit palagi ilang batasan unya matud pa uh, ila pang gi respeto na labi na kay dili ang uban pong mga apostol god dili nila gusto biglaon ang mga hudeyo mo na nga napagihapoy batasan sa mga hudeyo nga ilang iapil-apil gihapon sa ilang mga mga custom hmm. na nga aron dili pod maiskandalo ma, ma dayon mga hudeyo nga padayon pagihapon nagsunod anang tulumanon may tungod sa si kalanon mo nang naipanahon nga nagiusa sila nga ilang iapil-apil paghapon dili sila mukaon anak pero dili na napagtulon ang Kristiano, no mo na mga igsuon kung naamoy kana bang kanang kana galing hubad sa biblia nga katilingbanon kanang hubad biblia nga katilingbanon sa buhat 11:27 Basahan ra ninyo ng footnote ana kanang footnote sa katilingbanon nga Biblia sa buhat 11:27. Si Naay footnote diha no Bibliang ang Katoliko man ang nga hubad kanang katilingbanon giingon diha sa footnote no sa buhat 11:27 si nga ang mga pangulo sa Kristiyanong katilingban gitawag ining paagiha nga nagsunod sa kustombres mga Hudyo. Oh, mao na nga sa bag-o ang iglesia Dili yun na automatic nga gibyaan na din nila ang kustubre tanan sa mga hudyo. Naapaghihapoy na milit-pilit nilang batasan sa maan dili ipakaon ng dugo. Oh, pero sa overall yun nga teaching sa Christianity, wala na yun na. Dili na yun upligado ang mga Kristiyano na mga iksoon. O oh, kanang katulad lagi di mo nang akong iuna bitaw tungkulo sa 2.14 at 2.17. Kaya naadari gibat-bat ni San Pablo ug unsa gyoy barugan ng Kristiyano nga kanang tulo manon sa kalanon wala na nagi apil kay matud pa apil na didto sa gitapos sa krus ni Kristo. Then matod pa di si landong rana. Mao na nga kanang baboy isdang walay himbis, kanang dugo. Kung doon may mga mga mabasas Biblia na nga gadili sila, pero kana kustombre na sa mga Hudyo nga pwede na nilang ugmaingon sila nga di sa nato ni ibigla. labi na kay daghan pang wak sabot. Oh, mo na nga ilang iapil-apil pagi hapon nang di sila mukao na nang dugo. Di ba? Oh, di sila mukao na nang kay mo na ilang na batasan nila, kustombre. Ila pagi hapon nang nasunod. Pero kung mangutana yung kag overall teaching sa Christianity, wala naman na iapil. Gani si Kristo ya sa Juan 6, 53 to 56, unsa man yung giingon? Itsa kuno tong mo inom sa dugo ug makakaon siya ang lawas makabaton ug kinabuhing dayon na ang iyang galing dugo ipainom sa si sakramentuhanong paagi hinoon ni dili na hunti man misa pero mao na dayon diya sa Marcos 7 pod naghisgot si Kristo nag si diya nga ang tulumanon mahitungod sa si kalanon dili na na mo ibasihan nga isipon tang sadan umahugaw ang giisip gyud ni Kristo nga makahugaw nato dili na dili kuno nang isansang isangsang sa tung baba sa topa pa kanang atong kanon kun dili ang makahugaw gyud kuno nato na kanang gikan sa atong usulod sa atong lawas ambot pasabot kada mga batasan natong maot mo na i-emphasize ni Kristo sa ato pa ang overall teaching sa Christianity da ay ba matud pa ni Kristo wala na diha sa pagtuman may tungod sa kalanon pero ayaw mo katingala diha sa buhat 15 mga igsuon nga si i Santiago kauban nga nag, kauban sa ubang mga tinunan nga dunay na pamulong ni Santiago diha nga dili gihapon ipakaon ng dugo o, wala man pud siya moingon nga hangtod dili gyud hindi ipakaon <laughs> di, di ba oh matud pa sa mga scholar pod nga katoliko ana during that time no sa ilang panahon sa pressure oh labi na kay naapod sila gahom sa pagdili og pagtugot bayan og loss So pwede gihapon nga ila paghapon ng dili nila ba itotally wala day ng kustumbris mga hudyo. matud okay, matod palagi diri sa footnote, giingon diri ang mga pangulo sa kristyanong katilingban, gitawag ining paagiha, nga nagsunod sa kustumbris mga hudyo. So naapag yung mga kustumbris mga hudyo nga ilang gisunod, sama ng dili pagkaons dugo. Pero kung mangutana kag si Kristo, diri sa new covenant binat nanudlo pag nga kanang dugo, dili gihapon ni pagkaon, Nah, wala na. Wa mangi bisag usa ka bersikulo Biblia nga si Kristo nanudlo nga dili gihapon ni nang dugo. So, kadtong kadtong giusa, giusahan nila sa Jerusalem sa ilang meeting dito diha sa buhat 15 nga ni, ni ingon si Santiago nga dili gihapon ipakaon nang kanang dugo nga gihalad sa mga jus Dios og bisan pagali na pagaytoy bersikulo nga gi single out yo nga kanang dugo dili pakaon. O kana ang rason ana tungod kay dili man automatic nga ug unsay ilang nahimo nang nabatasan mawala dayon. Hmm, mao na. Pero kung maghisgot nga itag overall teaching sa Christianity, wala na appeal ng tulumanon mahitungod sa kalanon. Mga igsuon, kanang tuluman mahitungod sa kalanon, naana lang na sa health reason sa atong mga doktor. kung atong rason nga di mukha og baboy kay mahadlok tamahay blood, Ah, uh, okay na for health reason pero dili na na siya basihan nga e, kuan ka pakasad on ka nga ingong ingnon ka nga sad an ka kung magkakaong baboy. Wala na manulo Kristo ana. Wala na manulo Kristo nga kung magkakaong kag dugo, isipon gihapon kang sadan. Of course, ang mga tinud-an hmm, tungod kay naa sila gahom sa pagdili og pagtugot. So doon mga panahon pod nga, wala nila gibigla pod ang Christianity. Nga, tanan na lang yun nga, on sige, kuan ni Kristo nga giklaro nila nga uh, focus lagi sila ato na yung mga panahon labi na kay di pa kayo sila pod kayo dato sa kahibalo kay na yun guys Kristo nga dili pa mo kasabot ani ron pero maabot ang panahon makasabot ra mo sa ato pa do na kanang gitawag og pag-usbaw o pag kanabang bang gradually pag uminto atong interpretation dili di automatic nga ang mga apostol sa, sa una automatic ding bright unsa <laughs> gyud ang Christianity kay gani mag magsungi pa mangaling sila na naka naka mo atong gikoreksyona ni ni Pablo si si Pedro oh mga tinun anak puro ni Kristo. pero naay mga higayon nga si si Juan si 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 si, si Pedro gikoreksyonan siyang Pablo kay si Pablo gyud akong nabantayan mo gyud ni siya akong akong naobserbahan dili ang ilang ang ilang ta, ang ila galing ka bright o ang ilang talento sa pagtulunan ni Kristo para nako ang medyo utukan yung ayo sa Christianity kini si San Pablo kay kadtong si kanhinom dumo nakalimot lang ko na ato higayon nga si Pedro iyang gipakita ang iyang batasan ba nga na milit-pilit sa bat na batasan niya sa daang tinhuan hmm. Kanya, si San Pablo nakabalo naman nga na ay sa mga Hudyo nga dili nagyud sundon kay bag-o na go niyo nyo kobinan unya nakita niya si Pedro nga nagsunod-sunod anang kustombres si mga Hudyo mo nang Pablo iyang gigisupak iyang gikoreksyonal si Pedro ang ano man imo pa mangihapon ang sundo ng kustombre nila nga lahi na maning ato oh pero matud pa sa mga scholar nga katuliko, mo na si example nga ang mga tinun-an gali na yung mga higayon nga Duna na pa sila kaikog. Agi po siro ka na bang, dili nila gusto bang uh, ma maiskan ma ang mga hudyo. Labi na kay mga hudyo, wala pa sila kasabot. unsa yun ang pagtulunan ni Kristo. So, prerogative na sa usa ka katinunan nga may ngun siya nga, ah, di sa kong mag-stick to hanay, eh. <laughs> si Pablo, gali naman po higayon nga iyan ang gihimo. Iyan ang gibadlong si Pedro. Pero naabi na higayon nga, iya pong giawat ang kinaiyan ni Pedro. Kato ang naingon siya nga, dito ako mga, kwan? sa mga hudiyo, nagpakahudiyo ako, oh, aron makabig ko sila. Nalimot lang yun ko si Pablo, gani, may nag, naghisgot. Sa mga hudiyo ko, no, siya, ang iyang intensyon, para lang yun ma-win, ma madaog niya ang mga hudiyo. Hmm. So, naay, naadi ay gibuhat si Pablo, nga iyang gihimo, nga gihimo po ni Pedro, nga iyang gisawa si Pedro. iba ba? Oh, na ay mga kaso mga ingon ana nga ang mga tinunan dili automatic nga ila dihang ila dayang mabiaan ang kustombres mga Hudyo na agyo na mamilit-pilit nilang batasan oh sama anang kwan sama pa sa mga scholar nga Katoliko kana kunong buhat 15 29 nga dili paghapon ni pakao ng dugo diha sa mga Hudyo temporary nila na nga kana bang usahan kay naamanggod sila gahom sa pagdili og pagtugot binding and losing Then, usa sa hinungdan ko no, to respect and then wala lagi bigla ang mga Hudyo. Oh. Sa so, ato pa, kana nga teaching ilan ang nahiusahan pero ang source ana dili gyud direktamente gikan ni Kristo. Ang source ana customs mga Hudyo nga ilang gihapon gipadayon. Pero kanang customs mga Hudyo timan ana to na dili biya na may makapamatarong gyud matud pa diri sa New Covenant. Asa man ang mabasa mabasa na mga Exodus sa buhat 39 basahan niyo ng buhat 339 si di ba giingon diha nga dili kuno ta matarungon sa kita mga kristiyano dili kuno ta ma-justified o matarungon pinagi sa pagtuman sa balaod ni Moses hmm. kay may balaod ni Kristo. hinoon ang balaod ni Kristo na gihapoy na pulo kasugo pero na ay katong gawas nas na pulo kasugo nga giwala na sa matong tuli <laughs> diba? ba katong halad-halad nga dugoon nga muihaw sila mga mga manana para kuno ibayad nilas ilang mga kasalanan oh giwala na to kay ang fulfillment ato kadto man kamatayon ni Kristo sa krus mo magyud tinuod nga kabayranan sa ato mga sala then kadto pong sa diri sa inyo kubinan giilistan po dayon og kanang bunyag so naagi kausaban ng old covenant og niyo mga igsuon pero sa gikaingon ko na, dili na automatic ma mabiyaan din nila tanan. Hmm. Pero, klaro diris, gipanudlo ni Pablo diris kulusas, makaingon ko nga kini si Pablo may dali kayo nakat-on un sa gyud ang tibok barugan ng kristyano. kay iya man napamulong ni nga kana ko ng mga tuluman nun, nga si Los, wala nas na pulo kasugo. Oh, giklaro na ni Pablo din na, na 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 gilansang na nasa krus. So, akong basaho na, versikulo 14, sa napapas niya ang sulat, nga nagbabag bato kanato. Gani makaingon ta mga igsuon, nga unsa na itong mga kustumbre, o balaod sa mga hudyo, nga matawag na itong ang terminong gigamit ni Pablo ana o oh, batok nato. Sa so, to pa, kanadaing mga seremonyalo sa mga Hudiyo, pagtulunan di na nga supak o batok na sa baruganan ng sa mga apostoles. Naon sa mga kain ng baruganan sa mga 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 Hudiyo nga ma consider na tug ceremonial kanang tulumanon sa kalanon nga kanang baboy dili pakaon isdang wala himbis mubitang niingon sa dili oh, sa bersikulo 15 16 17 ang mga pamunuan o gagamhanan iyang gihubuan sa mga hinagibanog iyang gipasundayag sa kalaghanan niya sa iyang pagdaog bato kanila pinaagi sa krus. Busa, ayaw tuguti, nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon. Oh, di ba? So, kisa may gisulti ane, dili ako, kundi dili si Pablo. So, din iyang giklaro nga kanang tulumanon sa kalanon, dili na obligado da ita mga kristyano pagsunod anak. Pero sa health reason pang lawas sa mga doktor a. Uh, kung mo itong reason, pwede ta mo sunod anak pero puro health reason, pero dili na nabasehan mahitungod sa pagkamatarong. sa ako nang gingon dito kagahapon sa plaza kay nahisgutan man eh. Ngano sa Christianity? dili nata obligado mo sunod anang kustombre mga Hudiyo kanang ilang tulumanon tungod sa kalanon kay dili gyud na actually makapamatarong sa tao kung mosunod kana kay unsaon man dili ka mokaon og baboy isdang wala himbis nya ang imo ding kinaiya maot oh basahan ninyo ng Marcos 7 mga igsuon giklaro ni Kristo diha unsa gyud nang makahugaw sa tao ang makahugaw sa tao giingon niya diha dili tong kanang isang sangkono sa so, ba, -ba. Masan sa New na niya, dili ni sa daan. O, ingon siya. Ang makahugaw kung tao, katong mga kinaiyang ikan niya sa sulod, katong dili maantigo maluoy, katong hakog, hikawan, unsa pa na mga batasan sa taong maot, makahugaw gyud. Muna nga diri si San Pablo iyang giklaro nga ay namugtugot nga hukman pa mo nila. Kining mga hudyo nga wala mo dawat ni Kristo nga nagdili paghihapon na anang baboy isdang wala himbes unsa pa na dugo dili na kuno mabalaka ana kung hukman tanila. no si si Pablo may gingon na oh. no ayaw tuguti nga adunay maghukom kaninyo bahin sa kanunon o ilimnon o mahitungod sa pangilin sa bulan nga bag-ong subang bag-ong subang usa adlaw nga igpapahulay singular gali ni eh. wala agyo ganay giingon diri nga Hmm. Walay apil tong igpapahulay sa si mga hudiyo nga weekly. Wa, ang hmm. Pero, dili bot po sa bot nga, bisag gitudlo na na ni Pablo, nga dili na obligado ang mga kristyano anang igpapahulay si mga hudiyo, wala na magpasabot nga ilan ang completely nga gi kana bang gi one nila nag gi observar but pasabot di na sila mag apil apil kay sa panahon ni Pablo iya gi hapong gi ng si mga Hudiyo taga igpapahulay sa mga hudiyo, musulod gihapon siya, magwali. Eh, makigdibati pag gani. O. Oh. So, na mga iksoon, kay bisan pag ako, bisan pag ako, muna yung, mo na yung muapil yung ko tigoms mga, kung ako po si Pablo, kung pananglit, apostol po ko, mo na akong himoon. Ngayon naman, kay ang tahas good sa mga apostol, kung sa mga sugo ni Kristo, panglaka, musti kalibutan, iwali. O. Oh na wala may ngus si Kristo kung matunong galing Sabado ayaw mo imog sangyaw <laughs> di ba oh mo na nga eh siyempre aron makabig tong mga Hudyo di mo apil apil ko sila tigom, kana akong pribilehiyo pa nila pasudlon sila templos mga Hudyo amad to sila di ba oo pero kung maingon tag adlaws po nagtigom gihapon na mga Kristiyano ng uh, kuan Sabado wala kaya wag bisa bisag usa ka bersikulo duris Biblia nga si Kristo nanudlo litra po litra nga ka nang ipapahulay sa mga, mga hudiyo nga ikapito ka adlaw si sabado ipadayon niya po na. Ang mabasa lang natus sa Biblia, kustombre o nabatasan. Kaysa ako lagi nang giingon ninyo, matod pa sa mga komentarista nga mga teologian nga mga pare, katuliko, di na ikatingala sa bag-upa ang iglesia, Siyempre, dili na automatic nga ugun sa'y batasan nila, completely ma makalimtan dayon, yun. Di ba? So, maunang naapagay, mamilit-pilit nilang batasan, nga naanda nila sa batasan nila sa mga hudiyo nga ila paghihapon nang yapil-apil. So, na ang usas sa hinungdan, nga no, kanang buhat kin si 29 ba to? Hmm. Nga ga-dili sila og dugo, hmm? kung duhan na siya kaanggulo, kung gipasabot ni Santiago nga tungod kay si Kristo, uh, nanudlo gihapon na, ana kung mo na inaasi ang una huna siya kay wa man manudlo sa Kristo ana rest new covenant pero kung ang iyang gipasabot base pod atong giingon sa komentaryo pod nga mga theologian nga katoliko yun siya nga ang correct gud ana nga gihiusahan gyud nga interpretation nato nga si Juan si si uh, Santiago diha wala yun na siya ingon nga actually no sa iya yung bot ko nung no ipasabot no base pod atong grupo sa mga theologian nga akong gibasa pod ang ilang komentaryo insa nga ang intensyon nila diha nga ila pong gi sa maong panahon nagdili gyapon sila ana kay wala nila gibigla hmm, wala kuno lagi bigla ang mga Hudyo hmm, Kaya kay nabatasan nila nga di sila magkauna na ila pa nang giapil pero kung ingon ka nga dogma ba na nila but pasabot tulumanon manon nga hangtod sa hangtod dili kay basis sa mga konsilyo later on nga mga konsilyo labi na tong Council of Florence giklaro na gina, nga kanang tulumanon mahitungod sa kalan on, na apil na ng dugo wala na nay apil sa pagtulon ang Kristiyano mao mong nga dias Biblia litra por litra si Kristo wa manudlo ana no mga igsuon so mauna na hinungdan no mo nang na to nga kanang buhat 15 duha ang ang gulo diha kung gipasabot ni Santiago nga dili gyapon ipakaon ang dugo tungod kay nanudlo gyapon si Kristoana na sayop siya kung mo galing iyang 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 rason pero kung iyang rason lang nga tungod kay naa sila gahom o unsa unsa ibain og los uh, aprubahan pus langit so apwede pud aprubahan sa langit nga adik uh, ni completely wala ning pagtulon ana kining disiplinaha nga nga kustombre nga di gihapunta mukaog dugo oh pwede gihapon nila na ipadayon kay naaman sila ga home sa pagdili og pagtugot. Then usap pa matud pa sa scholar nga akong nabasa iyang eh, komentaryo kay wala lagi nila bigla labi na kay during that time dili pa lagi kay sila suhito. O dili pa kay sila ingon ba nga makasabot dayon. Nganong dili na kinahanglan tumano ng pagtulon ang mahitungod sa kalanon. oh pero mao lagi eh. Atong i-research dili lang ang Council of Jerusalem sunod nga mga council kay ang iglesia gapadayon man diha na sa mga kaulahi ay ng mga council maato nang makita diha sa history mga igsuon nga gihinay-hinay gyud nila klaro nga kanang tulo manon mahitungod sa kalanon dili na gyud ay pasunod mga igsuon apike naman akong panahon no mau na nga kung gusto mo ane, detalye, ani detalye gyud ni ani hm? daghang kay mga bersikulo sa biblia nga atong gibasehan pa ani Siguro sa sunod Domingo siguro atong ipangbutyag to unsa pa kay mga versikulus Biblia ngano nga kana ng mga Jewish custom there is a new covenant dili na obligado ang mga Kristiyano pero mga igsuon so sa ako nang giingon ha dili na automatic nga gibiyaan din sa mga Kristiyano ang customs mga Hudyo sa bag upang simbahani simbahan ni Kristo na milit-pilit pa ilang batasan sa so pagrespeto ana sama atong si si Pedro hm iyang girespeto ang mga Hudyo unya gibadlong siyang Pablo okay nganong magpakahudeyo pa kuno siya nga Kristiyano naman oh pero kung ato yung basahon po ng mga buhat ni Pablo naman man po gayon nga nagpakahudeyo biya po siya na iba siya nga sa mga Hudyo nagpakahudeyo ako para lang kuno makahabig niya tong mga tao dito so kana sila mga tinunan diay purus na sila biktima nga magpauyon-uyon purus mga hudyo sa rason para ma madala nila <laughs> sa lain pa nagkahinumdum ko puyok-puyok ba puyok-puyok lai <laughs> lai konong term nganong makagamit ta ana mangingsoon kay ang tibuok god barugan ng kristiyano na adri sa kulusas dos 14 17. nga kanang tulong manon mahitungod sa kalanon hasta na ipapahulay sa mga hudyo dili ta obligado mo hmm? Colossus 214 14 17. Kaya ngon si, si Pablo dito, sa napapas niya ang sulat nga nagbabog batok kanato pinaagi sa ipatuman ni ini og kini iyang gikuha sa atong agianan o gilansang sa krus ato patama na dai sa krus ni Kristo. Pero bisan pagtama na sa krus ni Kristo, tungod kayang ilang pagsabot ni atong higayona di pa kay sila dato og understanding di mana na ...mengapa panahon nga malibog ay sila sa ipanudlo ni Kristo katulang ipakaon niya iyang lawas ug ipainom og dugo literal habag <laughs> iyang but po sabut sa sakramentuhan ng paagi pinagi sa bayhon sa panog bino daghang itong mo, makasabot ato o, okay ang sabot nila ngay pakaon ni Kristo iyang lawas ug ipainom iyang dugo ni sila ka na ni sila kadawat ana na ang mga tinunan maupod gali kamo be Oh, i mo biya ba mo oh, ingon si kuan nga usang may mahimo na mo. Uh, pero nagali to statement si Kristo nga kung unsay si wala nila masabti ni ingon sila ni Kristo nga pero sige lang maabot rang panahon makasabot ra mo ane. But pasabot ang ila diing pagsabot sa Christianity dili di automatic nga hibalo na sila tanan. Naa pagyud nga, dili pagyud sila ingon bang uh, suhito mao na nga nabagali higayon nga magkaluntugi sila. Hmm. Mga inana. So, ang ngano god nga akong gipahimog atan ninyo mga igsuon kining Colossians 2.14.17, Kay mao ni kasagaran gikutlo gud sa mga church fathers. Sama nila ning Ireneos, nila ni basta kung mubasa mong church history, hmm, makita ninyo nga kini may paborito ka nila nga teksto kining sa Colossians 214 Dayon ang kuan pod katong gipangkutlo nila nga kang San Agustin may tungod sa Lord's Day nga ako rabaning ba gisaad ninyo wa manggali ko kakutlo og bisag usa ka buok nga nga church history karon kay akong giunatong explanation mahitungod sa sa mga Hudyo nga nung namilit-pilit na nila sa bag-o pa ang iglesia hmm? sa sunod siguro ako na ning matuki og ayo no mga igsuon Ah, mo hatag lang ko ninyo o kana bang guide nga sa dagan sa atong pagpasabot ani. Eh, ato yung tutukan ang history sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay ang klaro ka ini lagyod nga pagpanudlo gipadayo na nila pagpaklaro pinaagi og mga konsilyo. Hmm. Dayon pinaagi pod sa mga gipang pahayag niining mga church fathers nga labi na ni mga church fathers nga direktamente gyud nga mga tinun-an sa mga apostol sama ni obispo Ignacio. Hmm. Bisan dia sa Wikipedia na sa internet. Oh, gi admiter yun na dia. Nga kana si obispo Ignacio tinun-an ni San Juan. O sa mga sinulat niya mo na atong gipanggamit pod isip ebidensya nga kanang pinadayag uno jes Domingo na dili na siya sa Dayon at ka sa letter of Barnabas ni atong 74 nagingon gyapon siya nga Domingo ang galing gitawag lan niya og 8 day ang Sunday dere We keep the 8 day Sunday with joyfulness the day also on which Jesus rose again from the dead hmm. Then mukutlo lang ko gamay ni Obispo Ignacio matud pa niya sa iyang sulat ngadto sa mga taga Magnesians chapter 9 no anti ni Sin fathers volume 1 page 62 to 63 ni let every friend of christ keep the lord's day as a festival the resurrection day the queen and chief of all days of the week momona ignacio sobantok waran Para na mas mutuo ko ani kay tinun-an ni ni juan hmm. so kini obispo ignacio usa ni sa ako g'yong resource makung mag magtuon ko og ayo sa gipagtulunan sa mga Kristiyano sa mga apostol kay niingon ra ba si Pablo diya sa 2 Thessalonica 2:15 nga barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi gwali nga binaba og sa sulat sa tupad duha eh, ka klasing tradisyon tradisyon sa mga apostol na sulat og wa na masulat so kadtong wa na masulat So kining mga nagbasas sa Biblia ron, di na sila kahibalo. Ya, kay si Obispo Ignacio, tinunaman man ni na San Juan, mas mo himuon yun ako isang resource nga naman, hibalo siya, Unsa tong nasulat sa Biblia, o wala na masulat. Nga gipanudlo gihapon sa mga apostol. Hmm. Sama aning pagpaklaro, nga kanang Lord's Day, Domingo, klaro na, naklaro na ni San Ignacio kay kung wala pa na niya maklaro nga Domingo na dili unta niya itudlo gawas na lang wala niya tuho eh si si Juan si, si San Juan o mga unsa panudlo nga Kristiyano kay magbuot gyud iya <laughs> di ba mga igsoon pero biyan sa nato na kawa na igong panahon so sangalan na lang sa atong uh, mahal nga inahan Mother Mary kini na lamang ang ubos niyong alagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong katoliko. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod suno Domingo Pohon sa mga Ora Sangalan Sa Amahan, sa Anak, sa si Espiritu Santo. Amen. Pla -pla -pla -pla